Dili mumino sa 145 ka mga panimalay ang naugdaw sa duha ka sunog nga miigo sa dakbayan sa Sugbo ug Talisay kagahapon. Aniya si Ivan Tan alang sa dugang detalye. Tulo ka mga mulupyo ang naangol og 367 ka mga indibidwal ang apektado sa pag-ulbo sa sunog sa sityo Tabukanal Barangay Poblasyon Pardo sa dakbayan sa Sugbo kagahapon sa buntag. Mato ni Poblasyon Pardo Barangay Chairman Manolita Abarquez nga niabot og 85 ka mga balay ang nangaugdaw sa sunog samtang 11 ka mga balay ang nakan-an sa kayo. Apan sa laing bana-bana ni Fire Chief Inspector Noel Nelson Ababon nga niabot og 50 ka mga balay ang naugdaw sa sunog nga gi-alarma alas 8:59 sa buntag og hingpit nga na fire out ala 1:44 sa hapon. Mukabat sa 1.2 milyones pesos ang gibinabanang danyo sa sunog. Sigon ni Ababon, gisusi pa ang hinungdan sa insidente. Samtang dili muminos sa 60 ka mga balay ang naugdaw sa sityo Galaxy o sityo Ratan sa Barangay Tangke sa Talisay City kagahapon. Matod ni Senior Inspector Ara Alfajaro sa Talisay City Fire Station nga ilang nadawat ang alarma ala 1:50 sa hapon o gideklarar nga fire out sa alas 4:10 sa hapon. Padayon pasab nga naghimo og pakisusi ang mga bombero sa mga sinugdanan sa kayo o danyo sa sunog. Walay naangol o nakalas sa maong insidente o ang mga biktima sa sunog temporaryong gipahiluna sa Tangke Elementary School. Ivan Tan, Newsbeats.